Kini ang Jerusalem Church of God na maghatod ka na ninyo sa kamatuuran. John saw a city that could not be hid. John saw the city, oh yes he did. John caught a glimpse of a golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw a crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your city of God. John saw the lion lay down by the lamb. I want to know everything about that lamb. John saw the day, but did not see night. The Lamb of God, where must be the light? He saw the saints worship the great I am, crying, worthy, worthy is the Lamb. I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem,
maayong hapon kanatong tanan mga igsuon ug mga kahigalahan dinha sa gawas sa atong istasyonan o bisan sa among mga kaigsuonan dinhi sa lungsod sa Bayog. Kini mo'y usa ka mensahe nga gikan sa Jerusalem Church of God or Jerusalem Iglesia sa Dios nga diin pinanguluhan ni Pastor Angelito Valdez kauban sa iyahang mga kaigsuonan nga ania dinhi niining dapita. Ato usab nga pangumustahon ang atoang mga kawani niini nga lunsura bisan ang atoang mga kapulisan nga diin mo'y nagabantay sa kanunay sa kahapsay niining ato nga lungsod. Mga higala, mga kaigsuonan, aniya na usab kami magapadayon sa pagmensahe sa maayong balita dinhi sa inyo nga dapit bisan pa man sa nagakalain-lain nga mga barangay o mga sityo kutob sa mga nga maabot niining ato nga sibya niining matahom nga kahaponon. Kumusta og maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon usab sa atong mga kaigsuonan ug mga kahigalahan nga naa karon din dapit sa isdaan nga mga nagapangumpra ato nga mga kaigsuonan ug mga kahigalahan diha sa parkingan nga nagamaniho sa ilahang nga mga salakyan, mga tricycle. Kumusta mayong mayong hapon bisan pa man sa mga tricycad o mga habal-habal. Kumusta og mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, mga higala, gidasig ko kamo sa pagpaminaw sa mensahe sa mayong balita nga gikan niining inyohang ubos nga higala nga si Pastor Majilord Timpiatura nga diin magapadayon sa mensahe sa maayong balita nga walay puas nga diin magapadayon kami ato usab nga pangumustahon ang atong mga kaigsuonan nga nagapamati karon niining dapit sa kahaponon. Maingon man ilang Pastor Valdez, maingon man ni Ebanghilista Suranyog og sa amo ang mga kaigsuonan nga anaa karon diha dapit sa ilang mga nahimutangan ubisan pa man nga kang Elder Clemente, kang Brad Marcos kauban siyahang ilahang mga pamilya. Kumusta og mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, aniya kita niini nga kahaponon aron gayod nga sa pagpahibalo sa mensahe sa maayong balita nga din makahatag kini og dugang kalig-on sa iyong pagtuo sa ingon ni ana kining kaluwasan nga amo nga mabatunan usab sa tanan sa ingon ni ana mga kaigsuonan sa dili pa mobalik ang Dios ato kini nga mapalapnag ngadto sa mga katawhan. Mga kaigsuonan, sa dili pa kita magasugod magaampo kita gamhanan og balaan nga Dios ana ikaw sa kitasan sa mga langit. Aniya kami nini nga kahaponon nagapadayon sa pagmensahe sa maayong balita nga dinhi mo gisugo ngadto sa mga katawhan. Aniya kami amahan niining dapit sa Bayog. Hinaot nga ikaw magapanalangin nini mga pulong nga amo karon nga pagabuhian ngadto sa mga katawhan. Panalangin ni Ginoo ang bisan ang mga negosyante. Panalangin ni Amahan ni kini nga maong lungsod nga din magapadayon diha sa pagkamatarong. Panalangin ni usab o Dios bisan pa man ang amo Ginoo nga mga kahigalahan nga naa karon diha sa bungtod nga dapit. Bisan anaa man sila karon sa ilahang kalisod sa kinabuhi. Panalangin ni sila Ginoo din makabaton sila kalig-on din magapaminaw sila nini nga mensahe. Hinaot nga ang imong balang espiritu magakunsa diha kanila sa ingon ni ana makabaton sila og kinabuhing walay katapusan uban kanamo. Ginoong Dios, ikaw nasayod sa tanan. Hinaot nga kaming tanan nga ania karon dinhi niining dapita, ikaw magapanalangin ug unya ikaw sa kanunay magahatag kanamo kalig-on labi na sa mga maayong panglawas. Kining tanan among gipangayo ug gitugyan pinaagi lamang sa bugtong anak nga si Jesus Kristo personal lang maluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, aniya kita nining kahaponon sa paghisgot sa balaang pulong sa Dios. Mahitungod mga kaigsuonan
niining gisulti si Ginoong Hesus ug ang mga sugo. Mga igsuon, sa dili pa kita moadto sa unahan, ato mga kaigsuonan pagahisgutan kining gisulti dinhi sa Eksodo kapitulo 19 bersikulo 5 hangtod sa 6. Nagaingon dinhi mga higala mga igsuon, busa karon kung kamo magapatalingho gayod sa akong tingog og magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon mga nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. Bersikulo 6, ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Mga higala mga igsuon, aniya ang gisulti sa Dios dinhi sa Eksodo kapitulo 19 bersikulo 5 ug 6 nga nagaingon, mahimo gayod mga igsuon nga mabulahan ang tao kung magapatalinghog sa iyang pulong ug magapatalinghog sa iyang tingog ug magabantay sa iyang nga mga tugon. Ug unya mga igsuon, mao kining usa ka dakong coincide sa gisulti ni Ginoong Hesus sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 nga nagaingon. Mateo 7:24 nagaingon, busa ang tanan nga nagapatalinghog niining akong mga pulong og nagatuman kanila, ikapakasama ko sa usa ka mabuot nga tawo nga nagatukod sa iyang balay sa bato nga bantilis. Usa ka manindot mga kaigsuonan higala nga kaning gisulti dinhi sa balaang kasulatan nga kun magapatalinghog kita sa iyang nga tingog, mamahimo kita mga kaigsuonan nga mamalig-on ug unya igapakasama kita mga kaigsuonan sa usa ka bato nga bantilis nga natukod mga kaigsuonan, mahimo kita nga igapakasama kita sa usa ka mabuot nga tawo nga nagatukod sa iyang balay sa bato nga bantilis. Mga higala mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus nagatudlo sa iyahang mga katawhan sa unang panahon, mahitungod sa dangatan sa usa ka tawo nga matarong sa atubangan sa Dios. Nagatudlo usab siya nga ang pamaagi aron ang tawo makadangat sa gisaad nga kaluwasan sa iyang pagbalik. Apan daghan sa mga katawhan karon nga moingon sila mga Kristiyano. Apan wala masayod sa mga gitudlo ni Ginoong Hesus nga nahimong naabusaran ang pulong Kristiyan o Kristiyano. Mga higala, mga igsuon, ang pulong Kristiyano o Kristiyan nagpasabot kini nga nagasunod sa mga gitudlo ni Ginoong Hesus. Isip siya mao ang Mesiyas o Kristo sa atong pagtuo. Usa sa mga tudlo ni Ginoong Hesus nga kinahanglan atong sundon ang nasulat sa Juan kapitulo 15. Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Mga higala igsuon, kini nga gitudlo ni Ginoong Hesus dapat atong sundon. Giabosaran kini sa katawhan karon nga gani gihatagan nila sa lahi nga kahulugan. Mga higala mga kaigsuonan, dili kita kinahanglan mga kaigsuonan nga motawag sa atong kaugalingon nga kita mga Kristiyano nga mga Kristiyan. Bisan asa kita nga dapit magapaingon kung pangutan-on kita mga kaigsuonan unsa ang atong kalidad sa pagtuo. Kita mga kaigsuonan higala gihinganlan nato atong kaugalingon nga Kristiyan. Apan wala kita masayod di ana mga higala mga igsuon nga ang tinuod nga Kristiyan o Kristiyano nagasunod sa kabubuton sa Dios. Ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15 atong pagabalikon, kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Mga higala, kini nga gitudlo ni Ginoong Hesus mao'y atong sundon nga dili kinahanglan maabusaran ang pulong Kristiyano. Kay unsa man di ay kini nga sugo nga kanunay atong bantayan. Ang sugo mga kaigsuonan nga kanunay natong bantayan mga higala, ang Mateo 19 bersikulo 18 hangtod 19 mao kini: dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, higugmaon mo ang imong sigataw samas paghigugma sa imong kaugalingon. Kini nga mga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus, mabasa kini sa Eksodo kapitulo 20
bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 17. Mga higala, mga igsuon, nga nagapamatuod nga ang gisulti ni Ginoong Hesus mao ang 10 commandments o napulo ka mga sugo nga matod pa sa uban nawala na kini, dili na kini kinahanglan karon. Mao na mga igsuon nga ang tao nga magasulti mahitungod niini mga butanga nga moingon wala na ang napulo ka mga sugo o wala na ang mga kasuguan sa Dios. Mga higala, mga kaigsuonan, dili kana kinahanglan o dapat pagatawgon nga Christian o siya nga magatawag siya ko galingon nga siya Christian. Si Ginoong Hesus ba nagasulti nga giwala niya kining kasuguan o napulo ka mga sugo? Mga kaigsuonan, ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 hanggang 18 nagaingon, dili kamo maghuna-huna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sa mga manalagna, wala ako moanhi sa pagbungkag kundili aron sa pagtuman. Gani si Ginoong Hesus, mga higala, mga kaigsuonan, unsa iyang giingon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18. Dili kamo maghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna. Wala ko moanhis pagbungkag kundili aron sa pagtuman. Tiaw ninyo na mga kaigsuonan. Ang tao nga nagasulti mga kaigsuonan o nagaangkon siya galingon nga siya Christian, sa pagkamatuod mga kaigsuonan, siya nagatuman sa kasuguan nga gisulti ni Ginoong Hesus nga diin nahasulat mga kaigsuonan sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 18 ug 19 nga mao ang iyang pagpamatuod nga gisulti sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 17. Si Ginoong Hesus mga kaigsuonan o sa iyang gipamahayag, ang iyang gipamahayag mga kaigsuonan, mao nga dili kamo magahuna-huna nga ako mianhis pagbungkag sa kasuguan. Kay adunay mga katawhan, mga kaigsuonan nga karon nagapamahayag nga ang kasuguan giwala na tungod kay gilansang na sa krus. Dili kana mao mga kaigsuonan higala ang pag-interpret sa pagsabot sa kamatayon ni Ginoong Hesus Kristo nga di nang kasuguan na wala. Kung dili mga kaigsuonan, wala siya moanhi aron kining niya mga kasuguan na mabungkag. Kung dili gituman si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, wala gayon siya magsulti nga giwala o gibungkag niya kining kasuguan sa Dios, kundi gituman kini niya sa hingpit. Nan karon kay kita moingon man nga Christian, kinahanglan gayod motuman kita sa gibuhat ni Kristo. Kay matod pa sa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 1, matod pang Apostol Pablo nagaingon siya higala igsoon, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako na nag-ingon kang Kristo. Manig-ingon, umusuon kita kang Kristo, matod pang Apostol Pablo. Karon ka kita mo ingon man ka Christian man ka, nan may sugo di ay kitang pagabantayan mga higala, mga igsuon. Mao na mga higala, mga kaigsuonan, nga dili kinahanglan nga ang kasuguan o ang pulong Christian ato nga abusaran. Nganuman mga higala, mga kaigsuonan, tungod kay kini mao'y usa ka dakong katungdanan sa tao. Ang katungdanan sa tao, mga kaigsuonan, maingon sa ihang kinabuhi diha sa adlaw. Ang adlaw, mga kaigsuonan, nga gitawag sa English og sun, mao kanang nagasilang panahon sa kabuntagon ug mosalop panahon sa kahaponon. Mga higala, mga kaigsuonan, ang katungdanan sa maong adlaw mao mga kaigsuonan ang pagsilang og panahon sa kahaponon. Ang iyang katungod ni ana mao ang pagsalop. Mausab ni ana mga kaigsuonan ang tao adunay dakong katungdanan, apan kini wala matagaig dakong pagtagad sa tao sa kinabuhi niya. Mga higala, mga kaigsuonan, ang sugo sa Dios gikinahanglan bagayon sa tao. Ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nagaingon, kini mo ang katapusan sa mga butang. Tiaw ni mo na, katapusan sa mga butang. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nagaingon, ha? Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tiaw ni mo na mga higala, mga igsuon, nga adunay mga nagapamahayag nga ang kasuguan na wala na.
apan dili di ay mga kaigsuonan gipamahayag nga eksakto sa mga katauhan karon nga ubang mga magwali nga diin giwala na, kun dili mga kaigsuonan ang katungdanan lamang sa usa ka tawo mga kaigsuonan, wala kini niya pagasunda. Bintaha pa man gani di ang adlaw mga kaigsuonan sa atong ehemplo, kay ang adlaw musilang panahon sa kabuntagon ug unya panahon sa kahaponon musalob. Mga higala mga kaigsuonan, mas maayo pa man ugaling day ang kahayag sa adlaw kay nagasunod sa iya nga kasuguan. Mga higala mga kaigsuonan, ang tao wala makahimo niini. Mao hinungdan mga higala mga kaigsuonan nga nahimong naabusaran o nayatakan o natabunan ilalom sa lapalapa kining gibhatag sa Dios mga kaigsuonan nga kasuguan nga mo'y usa ka dakong katungdanan sa tao. Ang Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13 nagapamahayag, kini ba ang katapusan sa mga butang akong balikon? Ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Ang pulong mga kaigsuonan mga daghan nganuman, kay napulo ka mga sugo, kay og usa pa lang mga kaigsuonan, walay mga dili na ta kinahanglan mga kaigsuonan magasunod ni anang napulo ka mga sugo. Adunay usa. Kay kini mo ang tibok nga katungdanan sa tao. Tatiaw ni mo na mga higala mga igsoon. Atong itanom sa atong mga huna-huna o kasing-kasing nga dili lamang day katungdanan sa usa ka pamilya. Di nga ang pagbuhi sa iyaha nga pamilya. Dili katungdanan lamang nga igo lang tamukaon. Kun dili makaigsunan, adunay labing importante sa kinabuhi sa tao nga mao ang kasuguan. Klaro kayo mga higala, mga igsuon, nga bisan pa moabot ang katapusan sa tanang mga butang, ang atong katungdanan isip o sa katao, mao gayod ang pagkahadlok sa Dios nga magbantay sa ihang mga sugo. Mga higala, mga kaigsuonan, usa ka anindot nga mensahe niining matahom nga kahaponon. Sa dili pa kita mo padayon sa unahan, adunay usa ka pangutana dinhi nga nagaingon, may kalabutan ba kining sugo sa Dios sa atong kaluwasan o sa umaabot nga kinabuhing walay katapusan? Sa di pa kita mo padayon mga higala, mga kaigsuonan, maminaw usa kita og usa ka manindot nga awit alang niining usa ka lungsuranon nga mensahe sa maayong balita. Kasamtangan nagasugbo sa atong kaugmaon nga dawalay kasiguruhan kun kitang saligan. Pagtuon na salitan ning subay sa iwing nga dalan. Ayaw kayod kalimtin o kanunan inumdumi, matagpitit sa orasan dunay
daghan kayong salamat sa mensahe, sa maayong balita o sa awit nga ato nga napamati nga hinaot nga dili makalimtan sa atong mga suking tigpaminaw diha sa kapatagan, diha sa kabungturan ug sa tanan atong mga higalag, mga kaigsuonan ni aning atong lungsod ug hangtod bisan asa nga maabot kining atong sibya sa pagpalanog nining atong istasyon nining matahom nga kahaponon. Usbon ko mayong hapon kaninyong tanan. Mga higala, mga kaigsuonan, adunay usa ka pangutana. May kalabutan ba kining sugo sa Dios sa atong kaluwasan o sa umalabot nga kinabuhi walay katapusan? Mga higala, mga kaigsuonan, kaganina ato na hisgutan mahitungod sa katapusan sa mga butang, mao gayod ang pagbantay sa kasuguan sa Dios. Mga higala, mga igsoon, ang Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 hangtod sa 17 nagaingon dinhi, magtutudlo nga maayo, unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus miingon kaniya, apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Mga higala, mga igsoon, pagkaanindot sa mga gitudlo ni Ginoong Hesus, siya nagatudlo kanato unsay angay natong buhaton aron mabatnan nato ang kinabuhi. Walay laing sikreto ang gisulti ni Ginoong Hesus, mao lamang ang pagbantay sa sugo sa Dios. Bisan mga igsoon, diha sa Juan kapitulo 12 bersikulo 50, ang sugo sa Dios nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mga higala, mga igsoon, usahay malingla kita sa ubang mga pagtulunan nga moingon dili kinahanglan ang pagbantay sa mga sugo. Higala, matnguni, hikalimti ayaw kining mga pulong sa Dios nga inyong napamati niining matahom nga kahaponon. Nga kun mutuo kita sa nagasulti, mga kaigsuunan, higala, nga wala na ang kasuguan, nang lingla ka na. Hinumdumi ang nahasulat sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ug niini nahibalo kita nga ang atong giilasya kung ang iyang mga sugo atong bantayan. Akong balikon 1 Juan kapitulo 2 kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ug diini nahibalo kita nga atong giilasya kung ang iyang mga sugo atong bantayan. Ana nga pamulong ako nakaila kaniya og wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon, og ang kamatuoran wala kaniya. Apan ang nagabantay sa iyang mga pulong diha kaniya ang gugma sa Dios. Tungod diini mahibaluan nato nga kita anaa kaniya. Mga higala, mga igsuon, atong susihon pag-ayo ang ato karon nga gipakasakupan kung anaa ba kita sa kamatuoran. Adunay mga katawhan, mga higala, mga kaigsuonan nga magaingon dili na kinahanglan pagabantayan ang kasuguan o walay tao nga makatuman sa kasuguan. Mga higala, mga igsuon, ang kasuguan sa Dios walay trabaho. Ato mabasa, mga kaigsuonan, diha sa Exodo kapitulo 20 magsugod sa 1. Ikaw, higala igsuon, nga nagapaminaw niining atong lanog sa kamatuoran, niining matahom nga kahaponon. Gitugot ba sa Dios kanimo kini nga angay dawaton og tuohan? Ang Mateo kapitulo 13 bersikulo 11
og siya sa mitubag miingon kanila, kay kaninyo gitugot ang pagpahibalo sa tinago sa gingharian sa langit, apan kanila wala itugot. Higala, bulahan ikaw nga nagpaminaw karon kutob sa maabot ning lanog diha ng atong dapit, niining atong dapit sa lungsod, sa bayog uban pang mga kabaranggayan, ug disa ang imong nahimutangan karon, kay gitugot kanimo ang tinago o sekreto aron makasulod sa gingharian, pinaagis pagbantay sa sugo. Apan bantaye, kay basin mahimong sayang kini sa pulong, nga pulong diha kanimo, nga diin mawala, nga bisan pa ang imong diutay nga paglaom, mawala ang tanan kanimo. Kay sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 12, kay ang adunay iya paghahatagan og magadagaya, apan ang wala iya pagakuhaon gikan kaniya, bisan pa ang iya. Alang kanato mga higala, mga igsuon nga mingtuo diha kang Kristo, kinahanglan nga kita magabantay sa mga kasuguan sa Dios, aron nga kita mga higala, mga igsuon, angayan kita nga pagatawgon nga Kristiyano. Sa gipamahayag ni Ginoong Hesus, sama kita sa tao nga maalam, nga nagtukod og balay sa batong bantilis, nga bisan pa ang bagyo dili gayod makahimo sa pagbungkag tungod kay nagpatalinghog og nagtuman sa iyang mga sugo. Mga higala, mga igsuon, kung kining pulong sa Dios ato ning tagaan og dakong bili sa atong kinabuhi, mamahimo ikaw nga usa ka dakong bahandi sa Dios sa kinataliwad-an sa mga katawhan. Ang buot ipasabot ni ana, mga higala, mga igsuon, kinataliwad-an na patung-an ikaw sa mga katawhan nga walay laing makita sa Dios nga iyang katawhan kung imo kini tagaan og dakong bili siyang kinabuhi, tungod kay kini nagahatag og kinabuhing walay katapusan. Mga higala, mga igsuon, ang pagsunod kang Kristo mao mga kaigsuonan nga dili magalakaw diha sa karngit-ngit, kundili may kahayag sa kinabuhi. Ang gipamahayag, mga kaigsuonan, higala, Juan 8 bersikulo 12, miingon si Kristo, siya mao ang kahayag. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nagapamahayag diha sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, nagaingon, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako nanig-ingon kang Kristo. Mga higala, mga igsuon, si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan. Si Apostol Pablo, nagasunod siya, nagasuon kang Kristo. Mao nga gikinahanglan kita usab sa ato karon nga katapusan nga kaliwatan, ang mosunod o motawag kang Kristo, aron nga kita pagahinganlan usab nga Christian, kita gikinahanglan nga magalakaw diha sa kahayag. Unsa man di ay ang awhag ni Ginoong Hesus kanato? Ang ihang awhag, mga higala, mga igsuon, mao ang pagsunod kaniya. Kaysa dihang musunod kita sa iyang mga pagtulunan, musunod kita sa iyang mga kasuguan, magkinabuhi kita nga may kaugmaon ang atong kalag. Mga higala, mga igsuon, nasayod na kita nga ang atong pagkinabuhi karon anaa lamang sa duha ka panig-ingnan. Una, naglakaw ka sa kahayag o katarong, og ang usa, naglakaw sa kangit-ngit o dautan. Mamahimo ba natong masayran karon kung asa ikaw naglakaw niining duha karon? Pwede. Apan siguro kung naghunahuna ka karon nga naglakaw ka sa kahayag, apan atong susihon sa panid sa balaang kasulatan kung asa ikaw naglakaw. Importante bagayor, mga higala, mga igso, ng paglakaw niini. Ang Juan 12 bersikulo 25 nagaingon, panlakaw kamo nga may kahayag pa kamo,
aron dili kamo hikalitan sa kangitngit. Kaya ang nagalakaw sa kangitngit, wala bang hibalo kung asa siya paingon. Mga higala, mga igsuon, importante gayod kaayo ang paglakaw sa kahayag. Kay atong hunahunaon ang paglakaw sa kangitngit, dili lalim. Wala kita masayod, asa kita padulong. Usa ka pananglitan ang atong nasinati sa dihang na nihapon, ang usa ka pamilya sa may alas 7 ang takna sa kagabion. Inubanan ang kahayag sa suga sa ilang pagkaon. Sa dihang mikalit ug brown out, walay nahitabo sa ilang pagkaon. Dili ba ang uban nakalitan? Naundang sa ilang pagkaon og nangita sa suga. Nangita sila sa gikinahanglan nga kahayag. Dinhi atong mapakita pag-ayo ang usa ka importante sa kahayag sa atong kinabuhi. Matud pa ni Ginoong Hesus, panlakaw kamo mintras naa pa ang kahayag ninyo, aron dili kamo mahipunta sa kangitngit nga wala mahibalo asa padulong. Ang angay natong buhaton o batunan aron dili kita mobiya sa kahayag o aron dili kita mabiyaan sa kahayag. Sa Juan 8 bersikulo 12 nagaingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili magalakaw sa kangitngit kun dili may kahayag sa kinabuhi. Mga higala, mga igsuon, usa ka simpleng katungdanan ang pagsunod mga kaigsuonan diha kang Kristo nga diin magabantay kita kanunay sa tanan niyang gihatag nganhi kanato. Dili di ay lisod mga higala, mga igsuon nga buhaton o batunan nato si Kristo sa atong pagkinabuhi, kay siya mao ang kahayag. Kay kung maglakaw kita sunod kaniya, dili kita maglakaw diha sa kangitngit. Matod pa niya, panglakaw kamo mintras aduna pay kahayag. Ang paglakaw sa kahayag mao ang pagsunod kang Kristo, ang paghigugma ni Kristo, ang pagtuo sa mga pulong o sa mga gitudlo ni Kristo. Mga higala, mga igsuon, atong mahuna-huna nga kining paglakaw sa kahayag sayon. Apan huna-hunaon nato, pag-ayo ang paghigugma nato sa Dios. Naglangkob kinis pagbantay sa ihang mga sugo. Dili kini sayon lang nga mutuo kita sa Dios, nagpasabot na nga naglakaw kita sa kahayag. Naglakaw na kita sa Dios, apan tagaan nato o gibugaton kining paglakaw sa kahayag nga diin mo sunod kita sa mga gitudlo ni Kristo kay siya man ang kahayag nato. Mangutana kita sa balaang kasulatan. Ako walay relihiyon. Kasagaran mga higala, mga igsuon nga nagalibog karon ni ining atong katilingban sa mga nagakapareha natong mga katribo. Mga higala, mga igsuon, maingon sila, ako walay tinuhuan, ako walay relihiyon, wala ko nagtuman sa mga sugod sa Dios, apan wala ko magbuhat og dautan. Kasagaran na mga higala, mga igsuon, ako adunay pagtuo. Kasagaran sad nga mga katarungan, mga higala, mga igsuon, kinahanglan pa ba di ay ko nga muduol kang Kristo? Mga higala, mga kaigsuonan, ang Juan kapitulo 3 bersikulo 21 nagaingon, apan ang nagabuhat sa kamatuoran muduol sa kahayag. Tiaw ni mo na mga higala, mga igsuon, kung ikaw moingon ka nga aduna ka pagtuo, kung ikaw moingon ka sa imong kinabuhi, wala ka magbuhat og dautan. Kung ikaw moingon ka sa imong kinabuhi, ani si Kristo sa imong kaugalingon, kinahanglan moduol kita sa kahayag aron ang iyang mga buhat ikapahadayag nga sila nangahimo sa Dios. Klaro kaayo ang tubag, mga higala, mga igsuon, nga bisan pa kita walay tinuhan, walay relihiyon, nga gibarugan, wala magbuhat og dautan, kinahanglan gayod nga muduol kita sa kahayag nga mao si Kristo, kay siya lamang ang makapahayag sa imong maayong binuhatan. Nganuman nga kinahanglan manggayod kita muduol kang Kristo og magpasakop kang Kristo.
1 Juan kapitulo 1 bersikulo 7. Nagaingon, apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, may kaambitan kita sa usa ug usa, ug ang dugo ni Hesus Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala, gikinahanglan gayod nga muduol kang Kristo aron makaambit sa iyang dugo nga maoy makahugas sa atong mga sala. Mao na mga higala, mga kaigsuonan, nga kun kita moingunta sa tong kaugalingon nga wala kita magabuhat og dautan, bisan wala kitay pundok nga gipasakupan, bisan wala kitay tinuhuan, gikinahanglan gayud ay gihapon mga higala, mga igsuon, nga moambit kita sa kahayag nga mao si Kristo, tungod kay wala ikaw masayod mga higala, mga igsuon, nga diin ikaw apil sa paghugas sa sala sa kalibutan. Usay pananglitan mga higala, mga igsuon sa Biblia ni atong nagalakaw sa kangit-ngit. 1 Juan 1 bersikulo 9, ang nagaingon nga anaa siya sa kahayag ug nagdumot siyang igsuon, kini siya anaa paghihapon sa kangit-ngit. Mga higala, mga igsuon, bisan gani og dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magpatay, apan nagdumot ka sa imong igsuon sa usang paagi, anaa paghihapon ikaw sa kangit-ngit, unsa na lang kaha kadtong naglunang sa kasalanan. Mga higala, mga igsuon, ato kining itanom sa atong mga hunahuna, nga diin kini mga pulong nga ginasulti sa balaan nga kasulatan, nga akong gipahibalo kaninyo, nining matahom nga kapunon, atong tagaan og bili. Ato kini igatudlo, bisan pa man ni atong mga tao nga dili maantigong mubasa og balaan nga kasulatan. Mga higala, mga igsuon, usa kini kadakong katungdanan alang sa tao. Unsa man di ay mga hinigugma kong mga higala, mga igsuon, ang kahayag ba o ang kangit-ngit nga gikinahanglan atong pilion. Juan 3:19, og kini mao ang paghukom sa silot, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan. Ug ang mga tao na higugma sa kangit-ngit labi kay sa kahayag, kay ang ilang mga buhat, mga daotan, mga higala, pulong kini sa Dios, nga ang gihigugma sa tao mao ang buhat sa kangit-ngitan, labi kay sa Dios mao ang kahayag. Mabasa nato na mga higala, mga igsuon diya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 19. Unsa pa man karon mga kaigsuonan di ay ang uban nga anaa sa kangit-ngit. Ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 bersikulo 21, mao kini mga higala, mga igsuon ang gipamahayag ni Apostol Pablo nga mga buhat diya sa kangit-ngit. Dili nato ni angayan igakasakit mga higala, mga igsuon, tungod kay kini usa ka dakong pasidaan para kanatong tanan, nga din mamahimo kita nga bag-os tong kaugalingon, bisan kita mga higala, mga igsuon, nga adunay nagakalain-lain nga pundok. Sa ingon ni ana mga higala, mga kaigsuonan, maato kini nga madugang sa ato ang pagtuo nga kaligunan, nga mahimo kita mga higala, mga igsuon, nga dugang pang kalig-on mahitungod ni ini mga butanga. Unsa kadto nga ginasulti mga igsuon nga buhat sa kangit-ngit. Galacia 5:19-21, mao kini pagpakighilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba sa mga Dios-Dios, lumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabugho, mga kaligot-got, mga pagpundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag gikan sa matuod nga pagtuo, mga kasina, mga paghubog-hubog, o mga butang nga maingon-ingon niini, nga gipasidaan ko kaninyo, nga sila nga mga nagabuhat sa maong butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Mga higala, mga igsuon, dili na to nga ni angayan nga ikakasakit. Aron sa ingon ni ana, kining mga butanga, mamahimo kini nga mawala sa tong kaugalingon kung kita magasunod diya sa kahayag, kay kining ni ang mga butanga mao ang buhat sa kangit-ngit. Mga higala, mga igsuon, atong tagaan og dakong pagtagad ang
atong kinabuhi karon samtang wala pa mobalik ang Dios. Atong susihon kung anaa ba kita nagalakaw karon sa kangitngitan o sa kahayag ba nga anaa kang Kristo. Ato kining masuta kung kita nagsimba sa larawan o Dios-Dios, hubog-hubog sa mga ilimnon, pakighilawas uban pa. Sigurado anaa gayod kita mga higala, mga igsuon sa kangit-ngit kung nagasunod kita niini. Busa duol na kita sa Dios mga higala, mga igsuon. Karon si Kristo aron mahinluan ang atong sala mintras makita pa nato ang kahayag nga nagdanag pa. Kay kung maabot ang paghukom, ulahin na. Dili gayod kita makasulod sa gingharian sa Dios. Basin magmahay unya ta. Busa mga higala, mga igsuon, ang angayan natong buhaton mao kini. Ang nagapamulong nga siya, anaa kaniya, kinahanglan magalakaw. Usab ingon sa paglakaw niya. Mabasa nato ng mga higala, mga igsuon, kung nagasunod ka mo din ha. Kuha alamang ang inyuhang mga bulpen o papel. Atong mabasa sa 1 Juan 2 versikulo 6 ug unya basaha sa inyong mga balaan nga kasulatan. Kinahanglan gayod mga higala, mga igsuon, nga kita magalakaw diha sa kahayag, magkinabuhi uban sa Dios aron matawag kita nga mga anak sa kahayag. Ang 1 Tesalonica kapitulo 5 versikulo 5. 1 Tesalonica kapitulo 5 versikulo 5. Kay nga tanan kamo mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, dili kita mga anak sa gabi, bisan sa kangitngitan. Mga higala, mga igsuon, ang pagsunod nato sa mga lakang ni Kristo mao gayod ang paglakaw sa kahayag. Kini dili mabatnan sa uban, dili masabtan sa uban. Apan kanimo higala, mga igsuon, kini gihatag aron ikaw mahimong bulahan bisan pa gikan niining maong minuto, niining matahom nga kahaponon. Pinadayag 1 versikulo 3 unsay giingon, bulahan siya nga nagbasa og sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mga butang. Nga nasulat niini kay haduol na ang panahon. Mga higala, mga igsuon, dasigon ko kamo nga kining gipamahayag mga kaigsuonan sa balaan nga kasulatan, kinahanglan ato na ikanabuhi sa ingon ni ana mahimo kang bulahan ug magabantay sa tanang butang sa nasulat niini kay haduol na ang panahon. Ang Salmo kapitulo 36 bersikulo 9 nagapamahayag, kay kanimo ana ang tumuran sa kinabuhi, sa imong kahayag makakita kami og kahayag. Kung kita mosunod kang Kristo, dili masayang ang atong kinabuhi, kay siya mo ang tumuran sa kinabuhi. Kung kita mosunod kaniya, siguradong makabaton kita sa kahayag sa atong agianan. Mga higala, mga igsuon, adunay mga saad ang Dios nganhi kanato kung kita mga higala, mga igsuon, magasunod dinha sa kahayag. Samtang si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, gibutyag niya ang tanan nga manghitabo sa kalibutan. Sa ulahing mga adlaw, kagubot nga wala pa mahitabo, sukad sa pagtukod sa kalibutan. Apan wala siya malimot sa katuyuan sa katawhan, nganong gibuhat sila. Nganong ania kita nagsuroy-suroy ni ining kalibutana. Napahayag na ba kini diha kanimo? Ang iyahang mga saad, una mga higala, mga igsuon, banhaon kita gikan sa mga minatay. Ikaduha, nga magapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Asa ka na nato mabasa nga magapanunod sa kinabuhing walay katapusan? Ang Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Ikatulo, nga mahimong saserdote sa iyang paghari sa yuta. Asa mabasa mga higala, mga igsuon, paghari sa yuta? Bugna kapitulo 5 bersikulo 10. Bugna kapitulo 5 bersikulo 10. Ikaapat, nga mahimong sama sa mga manulunda sa langit, nga may purong-purong sa kinabuhi, nga makakaon sa kahoy sa kinabuhi ug makainom sa tubig sa kinabuhi. Ikapito,
nga maglingkod sa trono uban niya ug daghan pa. Mga higala, mga igsuon, kung kita magasunod sa iyahang mga kasuguan, aduna kitay saad, mga higala, mga igsuon, nga kita makabaton gayod niining kinabuhing walay katapusan ngayang gitagana alang sa iyahang mga katawhan nga gustong musunod niya. Naba kitay mabasa, mga higala, mga igsuon, nga ang mga anaa kang Kristo banhawon? 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda, og sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit, og ang mga nangamatay diha kang Kristo, mga banhaw pag-una. Mga higala, mga igsuon, klaro og tataw kaayo ang gipamahayag dinhi sa balaan nga kasulatan nga ang mga nangamatay nga diha kang Kristo, mga banhaw, ug unya sa dinhang mabanhaw makahimo, mga higala, mga kaigsuonan, pagsugat dinaibabaw sa mga panganod. Kini nagpamatuod gayod nga ang mga nangalagad nga uyon sa kabubuton sa Dios, banhawon inigbalik sa Ginoo kon kita nagpadayon sa pagpangalagad, dili gid masayang ang atong pagpaningkamot kay banhawon man kita. Magapanunod kita sa kinabuhing walay katapusan kadtong anaa kang Kristo. Mateo 19 bersikulo 29. Ug bisan kinsa kadtong magabiya sa iyang mga balay, kon mga igsuon nga lalaki, kon mga igsuon nga babae, kon amahan, kon inahan, kon asawa, kon mga anak, kon mga uma, tungod sa ako ngalan, magadawat og usa ka gatos ka pilo og magapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Usa ka maanindot, mga higala, mga igsuon, ay atong mensahe nining matahom nga kahaponon nga diin ang magasunod nganha kaniya magapanunod gayod sa kinabuhing walay katapusan, matod pa sa gisaad ni Ginoong Hesus sa Mateo 19 bersikulo 29. Mga higala, mga igsuon, may proseso ang pagsunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan nga aduna kitay binuhatan nga magpamatuod sa atong paglaban sa atong Dios. Kinahanglan nga magpakita kita nga andam natong ibaylo ang mga butang nga atong naangkon, kun kinahanglan ang atong tabang alang sa buot sa Ginoo. Gisaaran kita, mga higala, mga igsuon, nga ang mga nagasunod diha kang Kristo mamahimong pari, mamahimong saserdote sa gingharian sa iyang pagbalik. Asa mabasa nga ebidensya nga mapakita kini? Pinadayag 20 bersikulo 6. Bulahan og balaan ang may pag-ambit sa naunang nga pagkabanhaw. Sa ibabaw ni ini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom, kundili sila mga himong mga saserdote sa Dios og ni Kristo, og maghari sila uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. Mga higala, mga igsuon, ang atong pag-alagad karon, mga higala, mga igsuon, usa ka sa mga basihan sa pag-angkon sa kinabuhing dayon. Dugang pa ni ani ang pagkahimo nato nga mga saserdote sa Dios sa iyang gingharian sa yuta. Karon nga panahon maong pag-andam sa atong kaugalingon, ilabi na pagtuon sa mga pulong sa Dios. Kanang inyong mga Biblia karon dinha nga anaa sa inyong mga altar, nga naa sa inyong mga suok nga gipang-agop upan, mga higala, mga igsuon, nga manaa sa kabungturan o sa kapatagan. Hinay-hinayon ninyo kana sa pag-abli tungod kay ang kinabuhing walay katapusan inyong gitaguan diha sa inyong suok nga mao ang Biblia. Kay ang buhat sa saserdote mao ang pagtudlo sa mga katawhan. Mga higala, mga igsuon, unsaon man imong paghimong pagtudlo kung karon dili ka maghinay-hinay sa pagtuon sa balaan nga kasulatan? Busa, mga higala, mga igsuon, kanang Biblia nga naa sa iyong suo karon, inyo kanang hinay-hinayon og palpag, kuhaan niyo og abog, inyo kanang basahon, og ang mga teksto sa mga magwawali, niining atong istasyonan, inyo kanang pagkakopyaon og inyong pagatun-an. Mga higala, mga kaigsuonan, hangtod sa sunod nga higayon,
Ato gihapon kini nga pagahimuon ang mensahe sa maayong balita kay hapit na ang balik usa ka oras. Sa ingon ni ana mga higala mga kaigsuonan, ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug unya magakita-kita kita labi na unya sa pagpadayag sa Ginoo hangtod pa sa sunod nga mga higayon. Ani gihapon kita niining istasyon aron magasangyaw kaninyo sa mensahe diha sa kamatuoran sa Jerusalem Iglesia Dios. Usbon ko maayong hapon kaninyong tanan. There's a lighthouse on the hillside that overlooks life's sea. When I'm tossed, it sends out a light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no more. It seems that everybody about us says, tear that old lighthouse down. The big ships just don't pass this way anymore. So there's no use of it standing around. Then my mind goes back to that one dark, stormy night when just in time I saw the light. Yes, it was the light from that old lighthouse that stands up there on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He has shown a light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, Tell me, where would this ship be? I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He